Wala di ka kabalo say nga. Kaliwat mo kog Amerikano, tanawa ra gunay kong na mo hamis kay tungod ni sig pangumbira nako. Soy! Suruy man lagi ka, Jay. Wa ka nang umbira dito sa kuan dahil sa ronda nga. Kuan man, pista man ron. Dito bitaw ko say, may lapang dito sa Rondaw. Mulapang ka dito, naumpoy bayad. Di na para deres bukid, Soy. Kung naay magkumbira, kung di ta dapiton, makakaon siya punta. Dire sa tuwa, Jay. Bisa dili kay imbitaron. Makakaon juga. Imo ra dadan og koko dos ka botelya god. Bisa maguna-una pa kas kusina. Speaking of kumbira yo ba? Tamo ko nadunggan istorya gani nga na ko nay kumbira. Asa mo to dapit? Kung wala apoy angay ni mo, Soy, nga mag-English ka, mangumbira ra man day ka. Wala di ka kabalo say nga. Kaliwat mo kog Amerikano, tanawa ra gunay kong na mo hamis kay tungod ni sig pangumbira nako. Nagaapog nang ni mo, Soy, oy. Bantog na imong nang mura naglitson. By the way, Soy ba? Naghisgutan na yung tag-pista ganiha. Namutoy kumbira. Ito sila ka dungkoy, baka itong moingon nga. Ah nga, oy. Medyo ipit, juga ani ba? Ang imbitar mo to si Dunggoy ganiha sa. Na ako no toy kuan lapang sila rong utok. May pay mo palit ko kay para dili puta ingnon nga tantog baga og naong ba. May nangadtuo na to ron sakto-sakto kay gutom na ba padung nga alas 12. O sige yo, malitag ko. A few moments later.